sa ulugan sa National Teachers Month, formal nang gibuksan karong adlaw pasidungog sa tanang mga magtutudlo. Si Vice President Sara Duterte adunay bit-bit nga good news alang sa ubang magtutudlo. Tungsayran sa report ni Nico Sereno. Sayo nga nag-abot-abot sa Bohol Wisdom Gymnasium ang mga teachers gikan sa lain-laing eskwelahan. Dunay programa nga gilusad subay sa kick-off sa National Teachers Month celebration. Mitambong ang moabot 1,200 ka mga teachers gikan sa Region 6, 7 ug 8. Mga alas 9 sa buntag na abot sa venue si Vice President Sara Duterte, kuyog niya ang mga DepEd national officials ug si Senator Amy Marcos. Nagpasalamat si Duterte sa tanan nga mga teachers sa ilang dedikasyon sa trabaho ug mipasabot nga girespeto niya ang tanan nga mga educators. Gipasabot sab sa Vice Presidente ang kabahin sa DepEd order alang sa pagsiguro nga limpyo ang mga classrooms ug walay nakapilit nga mga posters ug materials sa mga bungbong. The Department of Education's matatag agenda is not just a slogan, it is our roadmap to institutionalizing reforms within the department. This includes the protection of your rights and the promotion of your welfare. Sa programa gipahibaw sab sa DepEd Secretary ang pipila ka good news para sa mga magtutudlo. Sama sa pagpagawas o guidelines aron maminosan ang administrative tasks sa mga teachers. Kini aron makafocus ra sila sa pagtudlo. Karong tuiga usab, hatagan ang mga teachers og 30 days nga break sa summer vacation. Walay DepEd activity o duty sa mga magtutudlo anang mga adlaw aron makapahuway sila. Gitapos ang kalihukan nga dunay pahalipay alang sa mga magtutudlo nga mitambong, mihatag og sinakong bugas ug financial aid. Kining tanan pagpasalamat ug pag-ila sa ilang dakong kontribusyon ngadto sa katilingban. Nico Sereno, Balitang Bisdak.